I'm very happy. Happy kuno mga higala si Rafi. Happy si Rafi. Oh. Bakit? Katropang Arnel Cortez. Sige, basahon. Ato paminawan mga katropang unsay gibati ni Mr. Cargador. Si Mr. Cargador. Pero chicks ang gikarga. Sige daw. XFM Katropa. I'm very happy. No? Yati ragod. Feeling. And move on na tayo. Set aside all the differences and work again for the sake of the Philippine people. Do you think this set aside yung difference considering na wala pa yung mga minority senator today? Well, I don't know why they're not here. I cannot speak for themselves. Pero siguro baka hindi pa nila matanggap. Although si Senator Alan Cayetano or Alan Cayetano, tanggap naman niya. Sabi mo dun sa iba. But anyway, we're extending our hands of reconciliation. Sana huwag nilang damdamin yung mga nasabi, nagawa namin, and I apologize to the Filipino people doon sa mga nangyaring bickering in the past few days na witness natin lahat. Sana kalimutan natin yun at magtrabaho na tayo. Do you think magiging normal, maayos na yung operation ng Senate starting today? I hope so. Siguro naman, most of the senators sa minority, I know for a fact that some of them are decent, level-minded senators. So, they'll come to the senses na kaya makamove on. Disinti lagi pero kawatan man. Ngayon, ay magtrabaho. Mas kanina. Will kayo mag-reach out sa kanila? Of course, dapat kami. Mag-reach out kami majority. We will reach out to them. I'm sorry. That I don't know. Maybe they're trying to lick their wounds. I don't know. I mean, well, ginagawa naman talaga yan. And then, makarecover sila. And this is my message doon sa mga taga-minority. Mga boss, kalimutan natin yung mga nangyari, mga nasabi, mga nagawa. Tapos ngayon, sport lang. Magtrabaho na tayo. Sir, papayag ba kayo na nasa inyong leadership pero kanila daw ang Blue Ribbon Committee? According to Senator. Hindi pwede kasi kami na yung nagbago na ano. Pero sir, madadagdagan pa ba sa Senator Joel yung sunod? I don't think so. Okay na. XFM Katropa. Diba di sila masugot? No, nga ilaha ang leadership, majority. Pero ihatag dito mga higala ang Blue Ribbon. They don't allow that mga higala. Kinsa karon dali lang, bago na mga katropa, ako saning pasalamatan ha. Salamat kaayo kang ma'am sa Benjili Ice Crumble no sa Mawab. No Nadias Proxete, poblasyon Proxete man na, no. Salamat kaayo for extending help no para sa to mga kaigsuunang nalinugan dito sa Jensan. Halin pa in town daw ni sa iyang tindahan. Salamat kaayo. Thank you. Og si Eugene uyang gurin paghatag og amount no salamat na basa na ko manggod karon so thank you kaayo. Good morning. Salamat kayo rin tanan. Eugenio Aligarbis lipay anang mga buaya wala lubong na sa limot ang flood control katropang Arnel mabuta diharon no si ads only wala pa na imbestiga o convicted na giandam na hoy tolpo buaya kuno ka tolpo oh. Lahat ng nabigyan ng malitang pera dapat lumabas at isauli sabay-sabay at yung pinag-saulian ay siya naman magsauli kung sino ang nagbigay. Ang captain ng Marine ay kamag-anak ni President Marcos Jr. Actually, fake Marines ang tawag sa ila, mas worse ang tawag sa ila ni Sandro eh. No? Kung si Rapitol po ang tawag sa 18 witnesses is Cargador, mga higala, ang tawag ni Sandro sa ila fake Marines. Pinawa! Mura po di ko sa'y naagian sa kinabuhi Sandro, mga higala, no? Sumbagay siguro taan ni ba higala. Sukol ko, oy. Ano mga tawhana, mga higala, may mga kusog man lang kay may mga kwarta man.
No, pero kita og isangka gyud na mga higala sa kuan ining away sa kinabuhi. Ambot lang. Oy, salamat dito Rodel Opinaldo, sir. Isuwat na ko na ron. Nako masuwat ng imong kuan. Salamat sir ha. Thank you. Rodel Opinaldo. O si Sir Kenji, no? Salamat kayo. Thank you. Ginagmay in taon mga katropa pero dakong tabang na na. Thank you. Salamat ninyong tanan. Sofia Wisdom, katropa morning si Dudong Pisyaw ni sa Mohon Talisay Cebu. As lang ko katropa, usabay mahitabo kung dili jud makaabot og 16 ang senador, wala na impeachment mahitabo ang katropa. Dili na impeachment mahitabo, no na impeachment trial nga mahitabo. Pero naabay conviction mahitabo kung di kaabot 16, adili. Wala. Manengos balaod. Oh? Manengos balaod. Pero naabay trial nga mahitabo naa kay ang ilang tan-aw nung pila magkabok senador karon kuan ra may nawa duha. No, so 22. So, kaya gyapon tanaw nila kaya gyapon. Pero bago na lagi makam up ba ng 16? No, kung tan-aw nimo karon nung kadto mga igalang grupo nila Gatchalian mo tan-aw nimo ba nga sigurado mo butar nga ma-impeach si Sara 13 rapod. No? Di man na pwede. Kaya kailangan magag 16. So dako pa ng lalis mga kaigsuunan. Maghilak na mod karon ang taga labi na ni mga higala ning mga naa sa prosecution sila Adyong si Ridon karon mga higala pati taklob sa kaldero ni Sara gusto na niya ipadeklara mga higala sa salin. No. Kaya na mga kuan diya mga iring-iro, mga ilaga. Nan. Balikan na to ni mga katropa. Happy kuno si Rapi. Nganong happy man siya? Oh, balik na kuno sa trabaho, etc. Oh, mga katropa. Unya, matod pa niya nga dili pwede. Nung sa ilaha ang BRC, dapat sa ilaha gyud tanan ka sila nagud daw mga katropa ang nag-lead karon. Tanawan ni mga igsoon ha. Dunay impormasyon nga ang investigasyon sa flood control isalig na lang kuno mga higala dito sa ombudsman. Pagka na mahitabo, wala na. Wala na. Ang ato na lang yung the only chance mga higala nga makapaningil ang mga Pilipino ani mga nangawat, mga igsoon is the next administration kung kinsa man ni mga higala mga kaigsuunan ang mapili. Diha na gyud ang pinakasigurado nga naman. Kaingon ko na ang administrasyon karon has all the resources. Na aniya tanan karon kwarta, tanan, bangag na tanan bangag na sa iya ron. Diba? Ayan yung sabtag dautan ha kay kaning bangag baya sa atuang term diri kanang tinambay ka kuan ba inato nga term kanang bangag gab pasabot ana nga katong imong source no source of income nimo o imong kuhaanan nimong mga sideline na kay bangag kay ang kuan magud ana ang term magud ana nag-ugat at buhatan nato ning etymology nag-ugat na siya bagay gala sa di ba pag diri kusog ang mina mga higala diri sa atua sa Davao de Oro o sa norte nga banda laban na de Oro mga katropas king pantukan ron kay kuan daw kini mga higalang high grade ang king pantukan pero ang barangay katakilid. So mo imong bangag mo na imong ginakuhaan og source niya high grade mo na giningon nga di basta-basta bangag bay. Karon ang administrasyon tinuod gyud na dili basta-basta bangag. Daghan kay bangag mga higalang administrasyon. Meaning daghan siya source, daghan siya connection mga katropa. No? Ibasin o kana natural mga Tagalog makadungog ana ay tinawag na naman na bangag yung pangulo natin. Talaga ito mga Bisaya na ito, mga walang mudo. All ninyo. Oy, kuan ba kanang sunod ani di buotan na ta mga higalang mga komentaryo ani kay mabadlong man ta sa atong maestro. Badlungon man ta mga katropa karon
Di ba ta, kuan, estudyante pa man ta gapon. Pero kabantay mo na ikalainan sa komentaryo nako o sa kanang komentaryo sa uban mga higala, no? Kinato away lipod-lipod. Bisag ka to mga nagkakomentaryo nga mga abogado, na gyud nay hapin-hapin kay bawo na ka mga higala, bangitaon man kas Korte Suprema anang tanawa si Palsis di nasuspindi sa katuig mga higala. Di ba si Palsis ba si Jesus Palsis. Na suspended siya bagay kalag 1 year. Dawaton raman sad ko niya. Sige, asa na gani kwarto ba? Bangag! Ano tos bangag? I talk to my where the Dagag bangag karon ang administrasyon, meaning he has all the resources, no? Na siya dagang connection kakuhaan. So, pag moabot ni karon sa ombudsman mga higala, which is kahibaw man mo tanggalan ko ng naong ni Kuan de Erwin nga mura papay. May pagkana, kana malipay pataan ang mga higala kay aron niya makakuan. Nag-donate pod si Ma'am Biena Hinita from Latimgas G Foliar Fertilizer. No, salamat kaayo. Salamat. Kay maghayra gud tag isa ka buok gam nga babae gabi. Kanang tigbasa lang og message nako mo na trabaho niya. Ang musweldo ako na musweldo ana gab. Mao ra gyud na iyang trabaho. Ang iyang lingkuran bullseye ra gyud. Unya mo prepare siya og ako ang program. Iyahayan mo ra matag artista na gab. Sige daw. Basi na kay makita gab kay nya kanapong kamaupod kay atong palingkuron unya tigbasag mensahe na to. Nya unang requirement niya gab dapat gwapa. Joke roy. Mura po tag gwapo mangita tag gwapa. Alas 8 dali as oras may gali sa kauras to nga naman tayo hapit dinagyaw-yaw. Sige. Again balik ko na ako mga higala daghag bangag no ang pangulo. I talk to my where the Daghag bangag ang administrasyon. So, kung kanang Blue Ribbon Committee mga higala, abi ba na kog atik-atik po ni si Erwin bay? No? Abi ba na kog kuan na gyud to, no? Ihatag na kang Kiko pero murag di man. O may plano, pero ingon si Erwin nga dili daw importante mga higala ng investigasyon no sa flood control nga hawiran pa Senado. Ihatag na lang kuno na sa ombudsman. Kay ang importante maura kuno mga higala hisgutan sa ombudsman, sa Senado. Importante gidi ay nga kana kuno mga higala makatabang sa mga tao nga masulban ang kapobrehon. Sa to pa mga higala, salamat kayo kay naaprubahan na gyud nga ang waling-waling mauna mga higala National Orchid sulbad na gyud ang akong pamahaw karong buntaga mga katropa. Kana daghang salamat. No? Salamat kayo. Kay di na nato imbestigahan ang flood control kay di importante. No? Ang atuan ng imbestigahan mao ang napasar gahapon ang waling-waling National Orchid na siya. Ay! Malaking tulong yan sa buhay ng mga Pilipino. Ano yan? Nakakatanggal ng gutom. Yun pala ang dahilan kung bakit mga katropa atat na silang talagang magsesyon na. Sini? Mama Manors Vlog tinuod jud na astronaut Doc Doni. Kisa na may astronaut naman. Sir Marcos Senior, bawal siya pag-usapan sa una. Bisan na ata nakatira sa probinsya. Yun pala may satellite siya nang babasa ng isipan via radio. Active chismosa nga boses. Ha? Ikaw, Boss Koreano Gilason, kanang flood control, wala na pag-asa karon nga panahon. Muna ingon gani nako.
pag dili ni maisgutan sa Blue Ribbon, mga katropa, we can only wait for the next administration, mga kaigsuunan. Sa karon, wala. Pag naabot ni sa ombudsman, do not expect, mga higala. Naaman gyapoy madutan ani, pero maybe Escudero, no, ingana, no, Soto. Pero katong 26 ka mga contractors, libre sila karong mga panahon na. Ano na lang yun, no? Ang ato na lang ani, jutay kabugnaw, no, jutay kabugnaw, pugong-pugong ginagmay, ayaw hatagi ang administrasyon karon o rason ng ipang marsyalota. Ayaw yung hatagi ang panahon sa tawag ani kining administrasyon karon og rason nga mangitag pamaagi or hinungdan nga ideklarata mga ikalang marsyalo hantod nga ma-extend na ng ilang mga term. Nga naman, pwede din na katrabang Arnel. Kuan raman na, conspiracy theory raman na katrabang Arnel. No. Dili na. Imposible nga naman. Nabuhat man na siyang amahan, pwede siya mahimo sa anak. Nahimo man na mga igala siyang amahan. So pwede siya mga igala mahimo sa anak. Wa ko mo ingong himuon na niya, pero ang akong giingon, pwede. Pwede bitaw. Sulayin ninyo gubot-gubot diha, di ba? Ma-deklara ganita mga igalang na atas sa state of lawlessness. Pagka di na ni may isgutan mga igala sa Blue Ribbon, no? Wala na. Sila raman god kay Tano ang nakita na to nga independent mga igala nga walay interest, no? Walay conflict of interest nga imbestigahan ang flood control anomaly ug ang delivery sa malita. Sila lang eh. Nga naman, labaw nang di ni po, tanawag na apay Quadcom. Ilara gitong gihimo, katong tuwadkom nila, para na gito sa kalaban. Be, Quadcom, Tricom, Quintacom, no, Kumkum. Napa ba? Wala na. No? Samot na ron nga ang impeachment na anak karon mga higala nakalusot sa lamisa mga higala sa Senado. Gihukad na, no? Wala na sila pakialam ana, tawa daw, no? Nabay maisugon dito sa ilahang balay, no, sa House of Representatives mga higala nga ni Barog nga imbestigahan gyud nato ning flood control, mag-create na po tag Quadcom, Quintacom, no? Naaba? Nay maisugon mga igala, gitawag silang buaya, gitanggal nila. Diba? Gipananggal nila mga igsoon. They don't want accountability. Nga naman, mo lagi na, selective ang accountability karon nga ilang ginapaila. Sara lang. No? Pagka Sara gani, tanan mga igala, mga nahitabo sa Pilipinas, ipasangil. Murag anti-clear ba, no? Kulang na lang may gala. Rason nga nung magsigulan, si Duterte ang rason. Gilang. Maabot magyapon ginatawag may gala nga day of reckoning ba. Maabot man lang gihapon mga gala ang panahon sa panudya, no? Og kanang adlaw mga gala mo tan-aw gyud ko. Kay sobra na may gala ka aligot-got atong gibati ani mga tawhana ni to the extent nga harap-harapan ka mga igala, harap-harapan ang Pilipino ilaron nga mo ni legal. Diba? Tanawa ang nahitabo kagahapon mga igala nga naka-elect lang sila og isa ka Senate President tungod kay nakabaton silang 13 nga ihap. Nagpamatuod lang nga giilad ta nila atong nakalabay nga mga pamahayag nila. Nga moingon si Anticler, kinikilala namin ang liderato ni, kinikilala nga di mga pwede kilalanin na kay illegal lagi. No, siya man in town. Pero kung sa ingon ni Anticler, abogada pa man naman unta. Oh, ang kinikilala ng Malacanang ay ang liderato ni Gatchalian. Katong wala pa nabutaran og 13 ba? Oh. Mga katropa, kung tanaw ni mo mga galang verbaliges sa konstitusyon, nagingon man yun, di lagi na pwede. Dili lagi 12, 13 lagi.
O kato na itabo gahapon, pamatuod yun to nga mali itong una nilang mga, pero sige lang, nabay maingon sa ilang nga, mali mi, okay, kuan mi, wala. No? Wala. Ang importante diri, they are on a mission mga higala. No? Rodel Opinaldo, timbaya daw kang tatay Roger Opinaldo, salamat. Good morning. Arnel Salas, morning sir, bisag ibala panagkanyon, dili jud na manugan, natural. Pero may magunon dato mga higala tong naay Blue Ribbon Committee nga muhisgot ani nga independent. Siyempre, no, di tabod mo sugot mga higala, dapat ang buhaton ni Erwin Tulfo kung nakaila siya word nga delikadesa mag-inhibit. No, di siya pwede mag-chairman. So sa ka komitiba nga siya mga higala man mismo gialigahan. No? Saan niya na karon? Siya po'y magkuan. Siya po'y mo mo patawag siyang kaugalingon. Mabayas siya. No, mabayas siya mga kaigsuunan. So, dapat mo kanaog siya. Di man pod. No? Mo naog daw siya pero ingan dili na maghisgot og napa siya kuan, no, makigbargain pa. Manaog siya pero dili na maghisgot ang Senado og accountability flood control. Pero kaya lagi ninyo yes, of course, constitutional ng kuan kanabang impeachment. Pero ang tao makaingon ba nga, nagisgot man lagi mong impeachment. Ang inyong gisgutan diha, accountability man gihapon. Nganong accountability karon sa flood control nga trilyon na nawala, di man lagi mo maghisgot. Mo magunin na bantayan karon mga higala sa mga Pilipino. No, mo na nga bisan pa og unsao nilag balibaliktad. Si bisan kinsa nga makutay sa Malacañang mga higala baho pas paburot. No? Tinuod yun na mga higala nga kaning administrasyon na karon negatibo gyud ang pagsalig sa tao. Ngano man. No? Tanawa ra gud tong abli sila di man to hearing nga naging meeting man to. Okay. Dapat sila padrama-drama nga kuno wa mo tambong ang 18 nga sila may nausab ang patakaran. Di ba? Pila raw din na sa live ni Erwin? Pila na naugab? 6 mil? Gamay 7 no? 7? 6.9 ana mo sa kakanaog. Adtos pikas. Mapa Mike Defensor man ang mo live o si Cayetano man mo live. Pati naghanag mananao. No? Tinagana to ang mga Pilipino nito kayang pungad. Yes, maski ako. Kato bagwan tanaw gyud ko. Pag abot dito sa ila Erwin, sumit tanaw na ako ani kanang bayluanan lang istoryang matibag. Diba? Sumit tanaw na ako ani nga naong ni matibag. Unsa may makuha na ako ani nga impormasyon? Ay! John Mark Moises, shout out. Ako si Chini Cortez. Nag-aasa man ka, Chin. Anong na John Mark Moises maning imuhang YouTube. Nag-aasa man ka nga nganong pareha man tag-apelido, Chin. Nganong pareha man tag-apelido, Chin. Layo ni ato apelido may galang nga dagagaw ano. Dagagaparehas ba, no? Kung parente pala gyud mi tanan. Unya mamutar ni sila tanan mga higala murag mudaog ko pagka senador. Daghanag kuan ingani nga apelyido. Sige. Alas 8:16 na mga higala ang tagda sa buntag. No? Wala na tay paglaom pag dili ni maiskutan mga higala da sa Blue Ribbon. Wala na. No? Ug ibalhin man gud nimo ni og ombudsman mga katropa. Ang gabutang mga higala ni ombudsman si Marcos, no, sama nga inyo nang gigamit nga rason ngadto kang Martires, gamiton sa nato nga rason na ngadto kang unsa ni Buing Rimulya. Kaya bang sungago ni Buing mga higala si BBM? May dakong pangutana diha Ubisan man lang si Agaw Martin. No? Bisan man lang si Agaw Martin, pasikatan tayo. Dili nga naman, pagbiklo nimo si Agaw, no? Pagbiklo nimo Buing si Agaw, sigurado ilaglag ni Agaw ang imong presidente. Sure bull na.
Ipit ka diha. So, wala na. Finish na yun. No? We will hope for the best, mga igala, but ay nala mo pataas kay pag-expect. Kaya basin nun kuan mo ba? Madismaya. Kaya para na ako lagi, pag dili ni maisgutan sa Senado karon, wala, sunod na, mga katropa. No? In the next administration na, unya, kita mga Pilipino, ato yung paningkamutan, nga moabot yun ang next. No? Mabito nang, bisag unsa ninyong kaguol, bisag unsa ninyo ba igalang kalagot, ay dyan mo og padala sa inyong gibati nga kuan mo ha, warawara mo anang dalan, mangguba mo kuan kay basig sakyan, di ba mo na pinakadelikado sakyan mga igala sa pikas, ang kini mga igalang mga antay admin karon mga igala way gihimo tinuod, no, mga igala ng gubot, sakyan sa pikas, no, nya ipasangil dayon sa kuan. Mura bag sa to? Panahon gyapon siyang amahan, no? Miranda, baming? Oh. Kagagawan ko no sa mga NPA. Grabe na ko no ang mga NPA. Mao na nga magbarsyalo dili oy. Busahon nimong kasaysayan mga igala. Nidaghan ang NPA mga igsoon gumikan sa mga kahiwian kaniadtong nahitabo. Bullseye! Bullseye! Nidaghan mga igala ang NPA gumikan kay dunay mga di maayong gihimo ang amahan si Marcos. Bullseye! Kung ginay rason. Mamito ang NPA sa una mga igala dangpanan sa pobre sa una. Karon mga igala na usab na pod. Nahimo naman lang pangwarta kay kabalo mo no say nakadaot ninyo ato sa NPA gabo say nakadaot adto. Politika. Politika na. Muna nakadaot ana the moment nga giapilan ni inyong mga taga white front ninyo nangapil na sa Kongreso, diyan na namaot kay imbis nga naay kausa, no, katong inyong taga legal front ninyo nahimo ng buaya. So tungod kay buaya na siya, sige lang siyang dawat og kwarta, pasagdan na lang pud mo das bukid. O di ay kuan pagpalit mog tinapa diha. Sige ka og tinapa, sige ka og sardinas, mahap imong mata madugay. Mo na mga people, mga my friends, ug ni katropang Alan pa. Panganaog na mo. Panganaog mo unya. Adtuan ninyo ng mga ulo-ulo sa inyo nga pasiugda. Ang katawhan, may gibuhat sa inyong tao Mga negosyante, doon po ba yung mga negosyante in taon nga, makilkilan, makuha, gitawag niyo revolutionary, tas doon ba yapod?